Namidpid na lang sa bakilid nga bukid ang mga residente sa barangay San Isidro sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Kay ang ilahang agianan nga dalan nalunupan na og lawom nga tubig. Nahimong artificial lake ang dakong bahin sa barangay San Isidro human magka-landslide sa lugar tungod sa magnitude 7.8 nga linog. Nibara sa agianan sa tubig sa sapa ang midahili nga yuta mao napundo ang tubig ug nahimong artificial lake. Kapindua ka semana ng kalbaryo sa mga residente ang ingon niini nga sitwasyon sa lugar. Nabalaka na sila kay nagsigi pagyud og ulan nga nakadugang sa nagkalawom nga tubig. Nigamit na gani og balsa ang ubang residente. Halos atop na lang sa balay ang makita. Nagunang panginabuhian sa mga residente ang pagpangupras. Busa apil sa ilang gikabalakan nga basin dili na nila mapuslan ang mga lubi nga nahumol sa tubig. Daghan kayo nga napiktaran ang maong tubig. Pero salamat sa among mayor kay wala gid siya wala man niya gibasagdan. Siya gyud ang nagligok na ng maong tubig nga na para diha. O nagkalalom siya ang maong tubig. So murag karon nga ulan-ulan murag nagdugang ng tubig na. So mo na gikadlukan sa mga lumulupyo dinhi nga barangay kay nagkasaka na sila mga balay ang maong tubig. Usa sa mga apektado ang pamilya ni Kagawad Omar Kawasa. Kung pwede unta mangayo mig tabang tungod sa dili na mi kabalik dito kay wa na may Pinoy-anan namo. Mo nang manawagan tami sa atong gobyerno na bisag gamay mangayo mig tabang. Nakabakwit na hinuon ang ubang residente. Kini ang bahin sa barangay San Isidro sa Jose Abad Santos nga nahimong lawa human midahili ang portion sa duha ka bukid niadtong linog. Gibanabanang anaa sa 40 feet kung tulo ka punuan sa lubi ang gilawmon sa nagpundo nga tubig dito sa unahan ug anaa sa 2 kilometros ang gitas-on niini. Nagkalawom ang tubig ug dunay posibilidad nga modagayday kini dito sa barangay Nuwing nga ubos nga bahin sa San Isidro nga mao'y kabalakan sa mga residente. Nalukop sa tubig ang pipila ka ektaryang nga yuta sa barangay San Isidro. Duha siya ka bukid nga nagbangil pero ang sa ubos wala sa tubig kay nakalsuhan pa man sa Pilmero dire nga landslide. Dire lang banda lawom na jud kayo kay ang poste nga 50 feet man siguro ang katas-ana na ang wire magunita na namo katong pagadto namo. Nangita na og paagi ang lokal nga gobyerno sa Jose Abad Santos nga masolusyonan ang problema sa artificial lake. Usa sa mga girekomenda sumala pa ang paggamit og Bambi bucket para suyupan ang nagpundo nga tubig og blasting kung pagpabusikad sa yuta. At affected na din po yung mga coconut trees or coconut plantation sa Upland barangay namin na San Isidro. May mga bahay na din nalubog na po doon sa artificial lake. And this poses danger to our coastal barangay sa baba. Gusto sa LGU nga matrabaho dayon kini kay mas daghang residente ang maapektuhan hilabi na ang mga namuyo sa ubos nga bahin sa barangay San Isidro ug galing mobusuwak ang nagpundo nga tubig gikan sa artificial lake. Yung landslide daming ay nasa upland barangays namin. So syempre may mga yung dinadaanan usually ng ilog. Kapag pumutok yung dam po, it will really cause danger, no? May danger talaga sa mga low-lying communities. That's why we evacuated po yung mga nakatira po along the river and especially sa barangay Nuwing in our coastal barangay na doon talaga dumadaan yung river. Sumala sa mga residente sa apektadong komunidad, gihinay-hinayan na og clearing ang nagka-landslide nga dapit. Busa na hinaot sila nga matagan dayon kini og solusyon aron mapanalipdan sila gikan sa posibleng dugang peligro ug matabangan silang makabarog balik sa ilang panginabuhian. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.